Hello mga guys, naalang ko i-anday sa inyo guys, i-share advice na po sa pareha na to nang magbiyahe bitaw ta guys nga magsigig katawa, magsigig syagit-syagit. Dili jud na to na siya buhaton guys, kay na ako'y nakita guys sa usa ka content creator nga na siya kuan sa na mga tao ba nga nagsakay og dako nga di karga nang banha kay sila sige silang syagit-syagit guys. Ang kuan guys, pagpasag ka na sa ilahang sakyanan guys, wala kasagka og nadisgrasya sila. Kay na kuan na pud nako na siya guys no na kuan na pud na sa mo sa una nga nagbiyahe mi gikan mi og Iligan guys, gikan mi atog kuan na migi atinan nga kuan dito sa Iligan. Pagpamauli na mo guys kanang banha kay kong kauban then sige pamadlong tong tigulang pod kay dili lagi daw maayo nga magsibitog banha nang magbiyahe. Ug usa mangud pod guys ang among driver kaskasero kaayo magdali jud padagan guys kay hadlok siya ma-absent sa nagsunod na mo nga jeep nga kauban ra pod namo guys. Ug mao to guys, magsige siya overtake pilmero. Naka-overtake mi, hapit jud mi ato na bangga din. Pag ikaduha guys, yung overtake na po siya guys. Og naay 10-wheelers dito guys sa among pikas kilid. Og sa atubang po namo naay dako nga bus. Og ako guys, wala kay ko nakakita sa kuan guys nga ang akong nakita katurang dito sa atubangan namo nga bus. Katong dako siya nga bus. Paglantaw na ko sa kilid na amang po di ay mo ito nga akong kauban. Yung luhod jud siya guys kay marag sila tanan pamilya na ang banaray wala niya. Usaon na lang naikuan. Ako po late po nga akong reaction guys na sa kato nga paghitabo nakahilak po ko kadugay na kong nauna nga unsaon na lang po nga akong mama guys no kung pananglit na simba ko na hitabo jud mi ato duha mi sa akong igsuon nga magdungan tingluya kong mama mo na nakahila ko pag naghuna-huna mga guys no kita magbiyahe guys dili gid ta magformal jud ta guys okay lang magkatawa pero nung ka nga magsyagit-syagit nang magkuan grabe na kanang wala na sa lugar ba nga katawa kay dili yun siya maayo kay siguro ang driver po ma-distract dili na siya ka-concentrate sa iyang pag-drive mo nang likaya na lang siya na to guys okay lang mga tawa nga kuan pero dili lang punta magpalabi para iwas sa disgrasya kay ang kapag atumangong pagbiyahe guys alam po unon kayo kay wala ta kabalog unsay atong pangkuan magian sa atong pagbiyahe naratog guys unta na amoy nakuha nasabtan sa kong ang video bye.